Hey, shout out ko sa mamulkit og motor dira. Oy, shoutout sa team mo day. Unsa may ato? Sa may tuyo ni mo na mong mamulkitag motor. Wag gyud mo punit ninyo kay ngano mga langsa kay mugbaho. Langsa gutaon. Kuno? Langsa giday. Kuan man ni Goday? Mga asiti ba? Asiti sa ligid. Kani mga ligid god nakaligis mo kunig mga tae. Mo ni mga manimahong langsa so mo pilit-pilit tubod gamay sa akong sinina pero okay ra ay bahalag langsa basta kwarta. Mga bulingit. Aw natural. Basta vulcanizing ang trabaho, bulingit yun na pero okay ra. At least marangal, limpyo ang konsensya. Walay gyapakang tao. Kwarta man sad, bahalag bulingit og naong. Pero ang kwarta limpyo. Unya, proud na kay mo na yung trabaho, mamulkit og motor. Aw siyempre. Proud kayo oy. Dili lang kay motor ang mumulkiton. Mubulkit sad miya ng mga bakba nga tabian nasa ng mga ilong nga lisngag nga muraw ka nang naligsag pison. Mubulkit sad miya na. Nya, pila naman yung sweldo ana. Aw. Og sweldo lay isgutan. Bisan pag mga sawag na po, kabok mabuhi oy. Maka-sideline pa mangganig pangabang sa kulon. Di man nakapalit, isa ka sa akong bugas. Di good taon kapalit nga. Makapalit mga kinahon nga ilim nun. Tagpila ka kaon mapalit, bugas na bay di. Labaw na sa tanan, di kapalit og sudan. Aw. Di gyud kapalit og sudan kay hurot mas inom. Bisag ako. Asa na ko ipalit og sudan akong agi sa vulcanizing? Akong iinom dito sa barkada oy. Asa ko muhatag sa sawa? Bahalag wa mo sudan dia. Igura ibayad sa utang. Kinsa man sa ingon mo nga bayarin ang mga utang? Ug ako yung mga utang di ko mabayad oy. Anong bayaran man ang mga utang god? Sa atong kwarta ato ra nang gustoon dili na to ibayad sa atong mga utang. Bahala na di na mabayaran. Ako di ko bayad ng utang. Kapoy na mamulkit ya ibayad na sa utang. Sayang pa yung giskwelahan ay. Unsa may nakasayang ana nga ako grade 2 ra man ko kutob. Wa man ko kay eskwela so wa man ko kay eskwela, way masayang. Mao nga namulkit ta lang ko. Kaning naw nga pod, dinigid mo punit ninyo. Oh. Ano dili man kampunit na mo? May magdanguyab nimo. O ako say manguyab og babae di sad ko manguyab og ingon anak naong ni moy. Maot pa kay kag naong, maot pa kay kag batasan, package tanan. Mga dama kay mo. Mas damak pa magkagnaong na mo day. Kami tanawon mi, mura mig damak kay hugaw man gid mi. Pero ikaw limpyo kay kag naong pero damak kay kag batasan. Di makaog iro, uriya gaba ni mo day. Ay pag magdayok ka.